guys, another day, another food vlog. Today is Monday, which means it's daytime. It's already 12 noon and gutom na gyud. So we're gonna eat at Moko. It's a Samgyupsal restaurant located here in City Times Square in Lapu-Lapu. Daghan jud og mga Korean restaurants diri sa Cebu or Lapu-Lapu. So if mahilig mo magsangyup sa imong labidams, recommended jud kayo diri. Masin makaingon mo nga sponsored ni ha, dili jud ni sponsored and dili jud libre ang amo kaon diri. Abi pa lang poor. Charis. Pobre nga hilason na ito. Bitaw ang ako after judere kay ang daghan nga side dishes nila. Pero diri sa namo na realize ang unahuna ra di ay namo ang gadako. Makaya namo nga dili di ay namo kaya mag-ani ug ani kadaghan na. Parang alkanse mi karon sa among pag-ari. Kay dali na kaayo na nabusog. Sunod nga balik namo magdala na mi og Tupperware ang dili kansi sa bayad. Tupperware jud dapat ang dalon kay pobre nga hilason miya ta. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Why? Charis. Bitaw ayaw mo sig things ha. Subscribe, like, and share, and comment sad mo kung naa mo ganahan nga i-try na mo kanan or adtuan diri sa Lapu-Lapu sa Cebu. Until sa sunod nga video. Buyers!